Brad? Guol man kay now? Paita. Nganong di ka, Brad? Guol di kag naong. Sis, kinsay bidi magol sis nga gibiyaan mo ko sa asawa? Uy, anong gibiyan-biyaan man ka, Brad? Saan di problema ninyo? Muni kalibgan ako sis. Nganong gibiyaan ko sa asawa? Dili siguro maayong pagkadani mo, Brad. Ikapoy na kog daan niya sis oy. Bisig asa. Ay, lain man sad kapag sabot, Brad. Ay, akong but pasabot ba ang pagdani mo sa imong asawa? Sis, di na gin mada sis. Bisig sao sis, di na gin mada sis, di mada. Amo ba, Brad? Saan ugda? Di na gyud mada? Sis, di na gin mada sis. Pikaw na gyud sis, di na gin mada. Lain na jud kag panabot, Brad. Samot biya ka, parat na makagsabaw.